Nakaila ba gyud ka sa Ginoo kinsa siya ag unsa siya? Abi mo kung dili pa kaayo ayaw kabalaka kay ang Ginoo nagpili nga i-reveal ang iyang self sa atoa. Yes, daghan siya mga means para i-reveal ang iyang nga self sa atoa. Unang-una, pinaagi sa iyang creation or pinaagi sa iyang paglalang. Kung mulantaw ka sa mga nilalang sa Ginoo, langit, yuta, kalibutan, makita nimo ang power, glory, ug person sa Ginoo. Ingon pa sa Salmo 19 verse 1, ang mga langit nagapahayag sa himaya sa Dios ug ang kalangitan nagpadayag sa iyang mga buhat nga kamot. O, tanawa ha, ingon sa pulong sa Ginoo, ang mga langit nagapahayag sa himaya sa Dios. Meaning pag maglantaw ka sa langit, makita nimong himaya sa Dios. Ang langit gaingon, tanawa ang glory sa Ginoo. Tanawa kami. Tanawa among beauty, tanawa unsa may komplikado, tanawa mi unsa kalisod buhaton pero nahimo mi sa Ginoo ug gwapo kaayo kami, nagapadayag kami sa himaya sa Ginoo. Nagpasabot maison nga naa gi Ginoo. Patsada kay mga stars, patsada kay mga galaxies. Nagpadayag ka na sa himaya ug power sa Ginoo. Ang kalangitan nagpadayag sa iyang mga buhat nga kamot. Makita nimo nga ang kamot gyud sa Ginoo nagbuhat niya nga tanan. Abin yung mga igsoon, bisan pag ang Dios dili makita. Makita nato nga naagid siya, pinaagi sa iyang kabuhatan. Roma 1:20, kay ang dili makita nga mga butang bahin kaniya. Sugad pa sa paglalang sa kalibutan, makita og masabtan pinaagi sa mga butang nga gihimo. Bisan pa ang iyang walay katapusan nga gahom ug pagka-Dios, busa wala sila ikabalibad kaniya. Dili sila maka-excuse nga, Lord, wala mi kaila kanimo, Lord. Now, kung mulantaw lang ka sa creation sa Ginoo, makita nimo ang invisible being nga powerful nga nag-create kaniya. Kaya ang dili makita nga mga butang bahin sa kaniya o sa Dios. Sukad pa sa paglalang sa kalibutan, makita og masabtan pinaagi sa mga butang nga gihimo. Pinaagi sa mga butang nga gihimo sa Ginoo, masabtan nato. Ang mga dili makita nga butang sa Ginoo, nga siya powerful, nga siya gamhanan. Bisan pa ang iyang walay katapusan nga gahom ug pagka-Dios, makita na nato pinaagi sa paglantaw sa creation. Busa wala kita ikapangulipas sa Ginoo or ika-alibay nga wala ta kaila sa iya. So mao na ay kaduha nga min sa Ginoo para ipaila-ila iyang self sa tuwa, pinaagi sa iyang kabuhatan. Na ikatulo, gina-reveal sa Ginoo iyang self pinaagi sa mga individual nga mga tao. Example sa 1 Samuel 3:10, ang Ginoo nag-reveal sa iyang self ngadto kang Samuel. Ingon sa verse, ug miadto ang Ginoo ug mitindog ug mitawag ingon sa uban pa nga mga panahon. Samuel, Samuel. Unya mitubag si Samuel, sulti ang imong alagad nagapatalinghob. Ang Ginoo nagtawag ang Samuel, Samuel, Samuel. Ingon din ang bata nga si Samuel, sulti Ginoo ang imong alagad nagapatalinghob. Now ga-reveal ang Ginoo sa iyang self sa mga individual persons also. Ug ila po na ginasulat ug nahimo kining mga balaang kasulatan. Dayon, gi-reveal pod sa Ginoo ang kaugalingon pinaagi sa iyang anak nga si Kristo Jesus. Gusto ko makita sa amahan, lantawa ang kinabuhi ni Kristo. Mao na ang amahan. Ingon pagani sa Juan 14:9, si Jesus maingon kaniya, dugay na nga panahon nga nagpakig-uban ako kaninyo. Ug wala pa ba ninyo ako mailhi, Filipe? Siya nga nakakita kanako nakakita sa amahan. Ug unsaon nga moingon ka ipakita kanamo ang amahan. Now, ang pangutana magun ni Felipe, ipakita ka namo ang amahan. Si Kristo maingon nga, dugay na kong uban-uban sa inyo ha, Felipe. Nga nang maingon pamangka nga ipakita kanako ang amahan. Siya nga nakakita kanako, nakakita sa amahan. Meaning, kung mulantaw ka kang Kristo Jesus sa iyang gawi, sa iyang panulti, sa iyang lifestyle, now, makita po nimo ang amahan. Ga-reveal sa Dios ang iyang kaugalingon pinaagi sa works, words, o life ni Kristo Jesus. Ug kana naswat sa Bible ha. Ug dayon pinaagi sa written word. Pinaagi sa iyang nga pulong gisulat. Gipakita gid sa Ginoo ang iyang pagkasiya. Pinaagi sa pagsulat sa iyang pulong ngari kanato. Doon na kita 66 ka mga books. Gisuwat kini sa mga people of God or men of God. Ingon pa sa 2 Timoteo 3:16-17, ang tanang kasulatan gininhawa sa Dios or gikan sa Dios. Ug mapuslanon alang sa pagtulunan, alang sa pagsaway, alang sa pagbadlong, alang sa pagtulunan sa pagkamatarong, aron ang tawo sa Dios mahimong hingpit nga andam alang sa tanang maayong buhat. Now, ang pulong sa Ginoo, ang kasulatan gininhawa sa Dios or giginhawa sa Dios. Meaning gikan gid ni sa Ginoo mga igsoon. Ug gisulat kini sa diha nga ang tawo nagsulat niani gimanduan sila sa Ginoo aron masulat nila kung unsa gyud ang gusto ipasulat sa Ginoo sa ilaha. So dili kita moingon nga tawo ra ang tag-iya sa Biblia. Ang Ginoo gitag iya sa Biblia.
Na siya tao nga gisugo. Pero ang author gyud mao ang Holy Spirit. Gitawag siya divine author. Samtang ang mga tao, human agents sa pagsulat sa pulong sa Ginoo. Gusto ka bang mailhan pag-ayo ang Ginoo? Now, tantawa mga igsoon ng pulong sa Ginoo, basaha pag-ayo kini. Mao kini nagpaila-ila sa ato ang Ginoo, ang Biblia.